Taliwala sa kabalaka sa dakong pagsaka sa presyo sa lana tungod sa tensyon sa Middle East, napugos ang Department of Energy kung DOE sa pagpakisabot sa mga kompanya sa lana aron ipatuman ang hinay-hinay nga pagsaka sa presyo imbis nga usa ka kalit og dakong aumento. Gila ni DOE officers in charge Sharon Garin ug Undersecretary Alessandro Sales nga ang ilang hangyo usa lamang kaapila nga walay pugsanay tungod sa deregulasyon sa industriya. Apan daghang oil firms ang mitubag og positibo isip pahiuyon sa panagiusa para sa katawhan. Magsugod na ang unang hugna sa price adjustment karong adlaw Hunyo 24. Ang Shell, Sea Oil ug Petron mupata sa presyo sa diesel og 2 pesos og 60 centavos kada litro, ang gasolina piso og 75 centavos kada litro ug kerosene musaka usab sa 2 pesos og 40 centavos kada litro sugod kaganinang alas 6 sa buntag. Ang ikaduhang hugna nga may susamang kantidad sundan karong Huwebes, Hunyo 26. Sa laing bahin, lahi ang pamaagi sa Caltex sa pagpasaka sa presyo sugod karong adlaw. Musaka ang diesel og 3 pesos og 45 centavos kada litro, ang gasolina 2 pesos og 25 centavos kada litro, ang kerosene musaka ngadto sa 3 pesos og 20 centavos kada litro. Samtang sa Hunyo 27, musunod ay kaduhang round nga pagsaka nga mikabat og piso og 50 centavos kada litro sa diesel, piso sa gasolina ug piso og 40 centavos sa kerosene. Dili kini mapugos sa gobyerno tungod sa deregulasyon sa industriya, mapasalamaton ng DOE sa kooperasyon sa sektor samtang nag-anda mo sabog subsidiya para sa mga PUV operators ug driver nga maapektuhan sa pagsaka sa presyo sa lana. Kini si Idol Kenny sa 93.9 iFM, di kapugnan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita!